Bismillahirrahmanirrahim. So tutulan ko kaya pakapuntago Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu naguso Yahudi. Isa ko ya kapapantagan na Amirul Mu'minin na so Ali bin Abi Talib na miya kay sa alungan na diskan yan di travel, diskan yan di mlelega kudaan yan suuntan yan na tatago niyan sa likod surab niyan. Kaya maana na subang kalayan na putaw putusar sa kapagit dawa. Kagi kumakaw maso Ali radhiyallahu anhu si iku darpa sungan yan na miya segi pa yan miyaulog miyada agyang putwa rab niyan putaw. Kaya maana na miyaulog si isalalan. So kinang kaanian nun sa kiyaw lugagyang kuto arabnian na pimbubanugda no Ali radhiyallahu anhu agyang kuto arabnian taman sa miya kaumas kanyan sa padian adinyan undi ka panuntula. So kaya pa kumanyan sa padian na miyaylay niyan so rabnian kakapatan agyang kuto asakataw Yahudi. Sawa pro na pitiro Ali radhiyallahu anhu sa giyang kutwa Yahudi as kanya ni kirk sa giyang kutwa Araban. Ugid na inipruwal agyang kutwa Yahudi kaaya mambuha kabasan yan na Araban yang kun mambuha giyang kutwa kakapatan yan na Araban. So atigin so Araban na kan na makapulagi siya buntal agu so Araban ka. Inong atigyan na mapat piro agi tigi ni raban ka agi ang kanya nakakaptanak. Sabab pro na taman sa inirautiran sa kukuman. Adiw nimbagay ko Yahudi so raban yan. Ina nimbagay si ko Ali radhiyallahu anhu. Paganta sa kagyo kumakaw masiran si kukuman si isa Madina na pianutulo Ali radhiyallahu anhu si iku judge. Si iku pangungukom. So sabab akyade dagagyang kutwa rabnian at taman sa siin yan miya ilay si iku Yahudi agyang kutwa raban oryan yan na piyangaloy niyan so tuos yan on mga tanda yan sa mataan agyang kutwa raban narkiyan na Ali radhiyallahu anhu. So mambuso Yahudi na dinipinsan yan mambuso katiro Ali sa ayad na kabasan yan nagitigi na raban na kanaya naguswat tigin so mga raban na tigin na makapulagi-lagi dibut tigin sa paras makapulagi-lagi dibut tigin sa ya Koreano kaya pakatiro Ali radhiyallahu anhu aguso Yahudi na kumiyukom so imam kumiyukom agyang kuto pangungukom sa piyaka taman yan so ijtihadian sa ayan yan piyaka benar na so Yahudi ilan yung manuto aya piyaka benar agyang kuto pangungukom na so Yahudi. Maana si ikya benaran so pangungukom o Yahudi aso mga raben na makapulagi-lagi cabuntan. Na suat tigin so gugudan o Ali radhiyallahu anhu ko raben yan aguso mga tuos yan na daw nakasanangi so pangungukom. Sa gito'y sabab miyaka benar so Yahudi na miyako aniyan so raben. Oriano kaya pasada kiran kumukom Aluminio so Ali radhiyallahu anhu na tiundog sa kanya no Yahudi. Napitpiro iyan si iku Ali. Kay Amiril Mu'minin. Yang kaya tigin na raban nagi at tigin so raban ka. Ilan yung manuto. Miyaulog at tigin isa ko di ka di travel. Ako kuda ka. Uuntang ka. Nadangkad na tigin magdama kiulugin. Kurian yan na tigin na piurutakan na kinuakan na tigu Yahudi. Ugay tigyan na amay kabagi ipatpiroon Islam. Maana tigyan na sakana dato ka. Malakat tigyan ni gas. Mabagar ka tigyan ni lawas sa disakan. Doon na tigyan na bakor ka kaato malakabu. Kaapi akong kabud na tigyan piyaki kalabuso. Sadin sa oras na gagang ka. Ugay na dangkat tigyan ng gulawla. Kamiyaki kukumakarakam panatigyan. Nagugiyang ka ini mambuat tigyan apang dan yan at tigyan mapikir ipakataban ng kanyan sabab sa dato ka nagumala ka panatigin ni gas
kawaid na tigyan na kamyaribat o kaya kukumian kaya kukumanian si erkata na piya katamanian su ijtihadian na mataan na psaksyan akan iman to at tigyan na psaksyan akan at tigyan sa giya kaili ako at tigyan si iku ulaw la paparangan at tigyan o Islam asyang kanot tigyan milay na iman tudnat tigyan ay Amirul Mukminin na psaksyan akan at tigyan ada at Tuhan aday ta simbaan na inong tabuna su Allah na gusto Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suguyan aya makna na pitruag yang kutwa Yahudi so ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ilan yung manuto mismuden aso mga sunso Yahudi mismo isumil si Islam kagi milenian so paparangayan o mga sahaba paparangayan o mga tao ang maawid si Islam ugay na malay niya aawid akal sa giyang kay ni na masatano iman kagi aya buntalar katanoy man to o Islam na lagi di man to kanabas sa katano ipagagawi si iko mga sarwang sa kapagalusudiran si iko agama lagi do sa katano beden ipagalusod si iko mga budedebitan o mga sarwang sa katano beden ipagulog uli na sa katano beden ni makapunanayan si iko dedebitan ng mga sarwang kasumasaw mga sahaba na ayaden amyaswa si ikumasaw mga sahaba na mimbeloy so kawyag-wigiran aapya di iran ipupunulon so agama apya dira na payagan so agama si iku mga Yahudi si iku mga kafir na so mga dedebitan niran na gusto mga ulaw-layran na ayaden na pagkabaloy at da'wat si iku mga tao si iku mga Christian si iku pimberang agama na ayaden pagkabaloy at da'wat na sunso mga paparangan niran apagkabaloy akapakalusudiran si iku agama ugay nagyang kay ni namasatan no imanto na yamiya kasi karon sa ginawa nawayat tanong pagilaya na so dedebitan o mga tao ako makapat si iku agama tano agama Islam tabiya makasanggibut tabiya na at ungan na idin na kumaawat at kapakay aaya pa nakasabapan sa di ka pa makalusod o mga tao ang mga suranga sa agama sa iku agama tano agama Islam sabab ko karata at pagtiliran adedebitan tano tabiya makasanggibut tabiya sa iku mga tao mga Muslim mga mukmin at ipipiyapya sa dedebitan ito'y sabab abaluin tano agyang kainin akaw yagwig tano ko dunia o kakakapati tano sa iku agama tano agama Islam ang may layrak tano so paparangayan amapya na may kamay layran sa iku na mga dedebitan tano so kapya aparangay kapya akapakindudulo na insya Allah ta'ala nakalakaambus sa mga pusuiran ang makapagalusod siran pagkaparatiasiran sa iku agama tano agama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi